Ang pare. Sige lang, suod lang mag-suod lang. Sige, pakibuagi ko. Ay, kuros naman na asa tubangan. Ito na likod ang pare. Pare, abangin na sa pare. Kamu na rin bas-bas. Hello. Hello. Sa dili pa tayo magsugod na gamay nga pipila na instruction. No? So, ani kita ron magsugod sa atong seremonyas sa pag-ibigay sa mga butay sa gawas. Ngayon, kuman na ito, hinahin ang tao posisyon sa atong lingkuranan sa pagpadayon sa atong Santos Misa. Kunya ini basa sa pasyon, sa pasyon sa aming Hesus Kristo sumalang sa walay pagpapulos na walay pagpapulos. Ang ila din yung Evangelio di kita mapulos. Sa ngalan samahan o sa anak o sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ang ugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaag kanimo. Igsuon ko ni Kristo sulod sa 5 ka semana nangandam kita pinaagi sa mga buhat sa kalukoy insiya. Alang sa pagsaulog sa misteryo sa Pasko sa pagkabanhaw sa atong Ginoo. Karon nagatigom kita aron sugod ining solemne nga saulog duyok sa simbahan nga naglukop sa kalibutan. Si Kristo misulod nga madaugon sa iyang kaugalingong syudad aron pagtibawas sa iyang buhat sa pagkamanunubos nato. Kining buhat mao ang pagkasakit, ang pagpakamatay ug pagkabanhaw. Hinumduman nato ang iyang buhat sa pagpanubos ug sundon nato siya sa buhing pagtuo. Kung makiktiusa kita kaniya sa iyang mga pag-antos sa krus, makalaong kita nga makaambit sa iyang pagkabanhaw. Mag-ampo kita. O Diyos na makagagahong, nangamuyok kami kanimo. Bendisyoni kining mga lukay o mga palma o himua kining nga balaan. Karong adlaw nagsangyaw kami nga malipayon kang Hesus nga among manunubos ug hari. Magsunod unta kami kaniya pag-ayo aron usa ka adlaw ni ana mudangat kami sa kalipay sa bag-o ug tunhay nga Jerusalem. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo ang Ginoo. Amen. Hangyo na ko taga ko paglanan ang pagpunta sa Ginoo kayo.
Ang manaag ninyong pagbak sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Sa duol na sila sa Jerusalem, umiabot na sa Betpahe sa bungtod sa mga Olibo. Gipauna ni Jesus ang duha sa iyang tinunan ug giingnan niya sila. Pangadto kamo sa balangay nga naa sa unahan ug makaplagan ninyo ang usa ka asno nga gihigot uban sa nati niini. Badbali siya ug dadangan ni kanako. Ug kun may mobadlong kaninyo ingna siya nga nagkinahanglan niini ang Ginoo ug ipadala dayon niya ang asno ug ang nati. Kini nahitabo aron matuman ang giingon sa propeta. Sulti ang syudad sa Sion. Karon moanhi kanimo ang imong hari. Malumos siya ug magkabayo ug asno ug sa nati niini. Busa miuna paglakaw ang mga tinunan ug gituman nila ang gisugo ni Jesus. Ilang gipadala ang asno ug ang nati ug gihapinan nila sa ilang mga piste ug mikabayo si Jesus. Usa ka dakong panon sa mga tao mibakbak sa ilang sapot didto sa dalan. Samtang ang uban namutol og mga sanga sa kahoy ug gikatag nila sa agianan. Ang mga tao nga naguna kang Jesus, ingon man ang mga nagsunod kaniya, nalinggit. Dalaygon ang kaliwat ni David. Bulahan siya nga mianhi sa ngalan sa Ginoo. Dalaygon ang Dios. Sa pagsunod ni Jesus sa Jerusalem, naukay ang tibuok syudad. Nangutana ang mga tao, kinsa man kini siya? Sila mitubag. Si Jesus ang propeta nga taga Nazaret. Mga igsuon ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mga igsuon ko, Jesucristo sa Ebanghelyo na ito karon magibasa, makita nato si Jesus nga misulod sa syudad sa Jerusalem. Dili sakay o kabayo sama sa usa ka hari nga maghusgan, kundi sakay sa usa ka asno na nagsimbolo og pagkamapaubsanon o malinaw. Ang mga tao misinggit, dalaygon ng Diyos, usana sa anak ni David.
ug ilang gibuklat ang mga panapton o mga sanga sa dalan daw nagpista. Apan kabalo bata, katulang mga tawhana nga misinggit ug dalaygon ang Dios usana sa anak ni David. Mao ra gihapon ang ubang mga tao nga misinggit sa pag-ingon ilansang siya sa krus, paglabay sa pipila ka adlaw. Mao kini ang realidad. Usahay dali kayo kita moingon nga mosunod ako kang Hesus. Pero panahon sa kalisod, muunong o bubiya. Dunay usa ka bata ang giingnan sa iyang inahan, anak, ayaw pagpabadlong buyong din sa simbahan, ha? Ayaw sige dagandagan. Nindot ang tubag sa bata, hindi siya uma. Pero paglingi sa inahan, nagdagandagan sa simbahan. Pagkahuman giingnan siya sa inahan, ano man ka, wa man ka maminaw. Mitubag ang bata, ma, sa akong kasing-kasing no, nagtingkod ramang ko. Naigsuon, usahay, upanayata sa bata. Sa gawas, murag, musunod na kang Jesus. Musimba, mag-ampo, moingon na usana, pero sa sulod, lahi di ay ang atong gibuhat. Manginaot kita karong Semana Santa, agiton ta, nga dili lang ta mosunod ni Jesus sa bakbak, kundi sa tinuod, sa atong kasing-kasing, sa atong binuhatan. Dili lang ta moingon usana kung sayon ang atong kinabuhi. Paninaot, pagpanahon usab sa pagsulay ng kalisod, na naagihapon ang atong kasing-kasing ug mga libog diha sa Dios. Maglakaw kita na magdaig kang Hesus atong manunubos sama sa gibuhat sa mga tao na misinggit kaniya dito sa Jerusalem. Karon nato ang sugdan atong posisyon katong sa sulod.